RMN. Ay, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa mga alagad sa kanginan sa Fon Morales? And then, may partner usap na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap gid ha? Always say a prayer. Gamay lang ni paimang nga ako yun. Ang gini ato pagpanalangin unas na ang atong labang makagahom. Lord, thank you kayo sa inyong gihatagan. Sa imong gihatagan among grasya diri matag adlaw sa katawan. Ug among ipagandoy Lord nga unta magbalinaw na ang tibok kalibutan. Thank you Lord. Salamat again sa atong mga grasya nga na-receive gikan kanimo Lord. Thank you kayo. Bueno, ang swat ang pagkaroon ng tanghatagin ng pagtigado, inada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga folding. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Folding. Kini ako problema tungod ni sa kong trabaho kay nagpabadlong may asawa taon ako. Eh nganong na problema ko ani ko asawa no? Eh nandiyo na ko pagsugod ang tanan ha. Kanta sa ko eh gibingaw ko ani ta. Makantang na may bagong nanguot dito sa ninyong cellphone be. Kani akong katahon be. Gibiyaan ko unta ang akong pagkamangunguot. Kay lison makakuha labig luag dili uot. Kung musakay ko sa jeep, tuyuon na ko og dot-dot. Kay aron kwartag silpon, klaro gyud nga makuot. Kung dito sa probinsya, anha standby sa perya. Hikap-hikapon ang lubot, kung baga bang pitaka. Paghikapos kang lulu, ang sampot sa piyot kaayo. Labi na ang tang lula, ang lubot porting luyata. Mangunguot, trabaho ko mangunguot sa tindahan. Sa karsada, bantay kay kuutan tika. Bisuway kog negosyo, ang pagbaligya og syabo. Kay kung dili masakpan, mahimo kang milyonaryo. Ay pagkadelikado sa mga pulis gihanting ko. Kuyang mabukan ko oo, nagkawatan, nalangsad ko. Nagkawatan, karon ako nagkawatan. Nag-upgrade ko, ug nagdugang. Membro ko sa akyat bahay gang. Mangunguot, trabaho ko mangunguot. Nagkawatan, membro ko sa akyat bahay gang. Ay, day. Unsa man ka diha, ding? Wala man ka magkunok diha. Unsa man wa kay duty dayron? Anyar ko dahi ka, naka-report normal ko gani ha. Unsa gi-report nimo ganina do? Kuan, habal-habal driver disgrasya. Huh? Dito sa may tulay dahi, luuya lang dahi. Kusog maging padagan niya. Wa, makabantay tao na doon na libaong kuan ba, lawom-lawom ba. Nabalitok, nalabay tao ng pasahero. Pero biliban ko sa pasahero dahi. Bisang nalagpot, ay may kamag yun, oy. Iya, ginuulang driver. Mao ba? Iyang gitabangan ang driver? Wa, oy. Iya, ginuulang driver. Siya, asa sukli na ko, be. Huh? Ito, ano? Lami, Unya, patay gyud ang driver. Ha? Ba't siya patay? Nang matay kay ang yabag man ang driver taon. Nga naman? Pagduol sa mga rescuer dahil nakita mo murag na bali ang taon ba? Nagatubang na skilid. Di gidali po tawag uli sa mga rescuer, gituyo pagbalik sa tubangan. Sus kayong iyar ba dahil itong gisulob nga helmet ay jacket ba? Jacket ba? Gibali niya ang sulob ang jacket. Og nagtuo mga rescuer nga nabali ang iyang Mao itong gilubag sa mga rescuer kay basing madali ba? Namatay noon. Tuloy ana. Ay, ayo balita apol ding. Ay, giingon nimo adto pagbalita. Ay, detalyado na. Ako pa, reporter ko. Aliwat ko pulaw ro. Sa reporter ka? Reporter ka sa istasyon nga wa gyud ka swag number 1. Balis DYHP oy. Tarong pa lang imong report, tarong pa kada sanan. Kay tudluan man jud sa mga bagitang reporters DYHP. Bitaw, dahil no, nang-apply man ko sa DOHP dahil. Nya. Pero ay unya pang-apply oy, nya balik kag apply. Pag-practice sa diha, hangtod nga mabaid ka dihag maayo, ha? Kasabot ka? Kada bang minuto ka mo report, kuhaon ra ka diha. Awa nang mamaayo na kong reporter. Mabalhin yung DOHP. Mao nga ikaw pag naning diha, basig napay mo kuha nimong tagalaig istasyon. Oh, dai. Ding! Ay, wait! Kaniyog ba? Ngihi ko! Okay. Nga doon, ha? Ikaw lang yung tunga dito sa presko na kay nagpatawag o presko ng mayor. Basig din sa kamutunga dito. Nasakpan na ba ka? Nga, nangupya ra kag balita sa kauban nimong reporter nga tagalaing istasyon. Ha?
Kusukit ako Ay, kopya. Bida, katulad ka sa taon, ha? Ay, wa na mo ko interview gud. Ato, ano ko yung ma-interview ba? Ba, umaw tong ako na itong gibuhat. Ama, nangopya na lang ka sa ubang reporter. Ay, ano mo na, sir? Tagay mo ko ng mga video clips sa mga reporter. Kung sila, ako pihatang nila. May piyarsan sila din ako. Manager ko, ha? Mga tarungan na yung trabaho. Tingali, takot na ko niya, Puling. Ay, sir, ayaw, taon dilo. Taon ko ilay trabaho, sir. Mao nga tarungan ng imo trabaho kay manager ko. Wala lagi manager. Gagagala ka na. Oh, Ah. kakuha naman ka kasi mo allowance. Diyan na, 50 pesos. Oh, mayo. Budget na, ha? Paita. Budget na. Paita sa nani, sir, oy. Huwag na isunog, sunog sa lapu-lapu, sir. Kunya, mo-cover ko dito. Di tingali nakabot ang 50 pesos. Pakabot ko, Ay, ikuli. agwantaha lang na, Pulding. Paita sa Kaya nani, sir. ba number 1 na ta? Kanang 50 mo allowance, matagad daw. Imuon ko ng 500. Kanus up, katam number 1 ni sir. Ay mo number 1 lagi ta. Manager ko. Sige, sir. Ari na ko, sir, ha. Basin og punan niya nina ko sa mapunan niya ako allowance di mo ba? Imo ko punan bag 50, himuon nimo sa gatos. Sayo na nimo. Sabad ho eh. Naglakaw ra mga ani ko, paingon din higi ka sa pulapo. Ano ba ba, sir? Oh, Mas mayo pas pahay nimo kay magbayik pa ikaw. Ore dagko kay kag bagtang, sir, pagkakidor. Ay, usap lang ko taon aning maning amrag pinyato. Asa sa Brinda, lakaw mo yan, ha? May bawo asa to siya. Gugong kayo. Oh, Ngay, sa'yo lagi kang nauli. oh, nay, di ka ko pel, nay. Ngiti ang balita. Brinda, nay. Bilag tao man to. Asa siya? Ambot, wa man magsulti. Lilakaw man lang siya permi-permi man ang mulakaw ni mo. Unsa? O, kasi magsulti ka sa siya? Usahay mo ingon siya mo ato siya sa inyong kuan, istasyon. Mo apa siya ni mo. Unsa? Bitaw-butaw may apa siya na ako dito. Kaya baw na siya nga. Agdara ko niya makitaan sa sesyon. Kaya atong ko spell. Ngitag report. Tanahan ni Bayana. Pirmi na siya mulakaw na eh. Karoon ka lang yung Bayana ka. Recorded by X Thunder Gaming. Ako din bawa nga pirmi giday ng mulakaw akong asawa taon kung mulakaw ko nya di siya manang hidugan sa siya. Mao nga nagsugo na ko sa kong pagduda. Wa pa kanimo binuang akong asawa. Unya. Pols. Oh, bay Maxi. Kan Pols, nangita to nimo si Sir Kaloy Pols. Ha? Ano naman? Ay pa ako sa tunod po sa. Pagla na. May ka kakaon ka dito What? sa. Snook man niya. Oh, lagi. Wa ko ba ngano ay basi ikay lingkuron si iyang programa nga to. Ha? Ano absent siya? Amo talaga ato dito. Sige, bida eh. Sige na tagpulian yung programa taon niya. Mamatay sinso taon sa itong pagka-reporter. Wa tatagay programa taon. Ay laki Natuwag ka. yun. Pols, ay laki ka mo Pols. Importante nga makalingkod ka Pols. Sapyot na yung lubot ng lingkod ba? Huwag yung programa. Sige lang, tagpulian na yung programa. Ay lang sabda. Ay lang reklamo Pols. Patukan ko na. Manager na to Pols. Basi futbolon hinon ka na. Salig lang siya, manager ni siya. Awa, mamaster na ako akong trabaho. Balhin yung kong laing stasyon ba? Naasam ka balin. Ako siyempre ato di ma-HP. Number 1 ko na dito. Hindi niya abot lang. Waga ni kasuway yung number 7. Or number 2 ba rin yung istasyon na? Probida. Pat lagi ni mo. Yan ato ka nga siya na pagbalhin sa lang istasyon. Ay, mawasad lagi. Mo na nga ikaw lo agwantahan lang sana. Sige na ito ato Sir kay ginihal tong ngita ni mo eh. Sige, bay. Ako ariyon, Sir Kaloy. Sir Kloy, ngita ko nung kanako. Marika. Kini ang may lakaw makukaron. Mao nga ikaw launa ako padadon sa akong programa. Mga ba, sir? Oh, Pulding. Ay kabala ka. Kay oras nga magkatmon ka na, ha? Nag-aasa ka programa na niya itong estasyon. Ha? Manager ko. Salamat kay Sir Kloy, ha? Oh, basta la. Ikaw na ibala sa programa. Ha? Tarunga lang yung pagda, ha? Kaya ako nang ihatag na imo ka na mga programahan. Mo ba, sir? Oh, Pulding. Ay, bawa ka na. I-build up tagag maayo. Ha? Aron sa ingon, mamimo kang kasaligan. Sige. Sige, sir. Si Maxi di, sir. Wala ka tao na saling na Maxi? Maxi hanggang dako. Gipa-report ako sunog sa Mandawi. Nag-report man dood, pero dito rin sa lang bahay. Ha? Dito rin natawag ako pa reporton. Nagtuod man, perting report, pero nagtanaw din sa TV. Ha? Tapulan ba ta? Mga ikaw, tarungan ganin mo trabaho ha, kay mamanso na gani kaninig programa ha. Ikaw na akong padadon ani. Tinuod ka, Sir Kloy. Salamat kay Sir Kloy.
Nalipay taon ko kayo sa mga plano sa akong manager nga tagan ko niya ang programa nga tira pasagad, sad-sad. Tira pasagad, sad-sad. O mao na, unya, sa dihang nahumana, kuan, kining nauli na ko sa bahay ba? Una, didi. Huwag ipos brindada. Ano ni? Day, was brindada, day. Na, milakaw man sad. Unya, matod pa niya, manawag ako no si animo. Nawang mo siyang cool na ako. Yung text gali, ang chat. Ha? Ang gatay ko yung bihanan ako, karoon lang inikabot ato. O mayo kay, nauli na ka. Ay, kanina na ka, dong? Wala ka nang itag balita? Narikuha akong balita, brida. Usang balita, dong? Ang akong asawa, mulakaw. Basta, kada lakaw na ko, lakaw po siya. Ha? Balita na hina ko. Balita na, ha? O sabi, kabuangan mo. May kabuangan na kalaki. Baba na puli ko, ay. Bisag ingon lang tuod ini imong panagway, dili mahimong iprinda pero wa sa taong kumangitaglain, oy. Hindi ipunda. Tinor ka! Nilakaw ko kay doon ako'y paliton. Unya ni adto ko nimo sa istasyon, wa pa man ka. Mong wa na lang ko manangid nimo. Bida, no? Tawag lagi ka manawag na ko. Siyam na ko pagtawag nimo nga pirmi man ko kay load. Mangayo ko nimo para load, tagaan mo 20 pesos. Pagkatawag pa ko nimo ana 20. Bida sa nimo, ang ako mayroong alawas ka na ihatag sa manager na mo. Ang 20 ana ako, ihatag nimo, 50 ray alawas ako. Naan yung 20 mo, 30 lang taon na kuha ang alawas taon. Mga nga, mag-cover kong sunog, sakay lang taon kong trucks mo, pero kapiyot lang ko. Aro makaabot ako nga to, nasunugan taon. Uluoy mo lang. Sunog pa nang hitaw do asa taon. Karo di ta mo kaunong nagdautan ba, kung asa nakakinsay kauban mo. Ay pastilan ba yan nimo pulding? Sako nagi kaingon. Bisag ka nang dagway nimo dili madawat iprinda di sa ta kailisan oy. Salamat kung mautaw na, day. Nang manager, kanang daginoton og buhok, pero nindot og tingo. Oo, si Sir Kaloy na, amo na manager. Nga naman, Greta. Oy, salbahis yun na niya, oy. Nga ko tao na? Siya man ang uyab sa imong asawa. Kira na na ko. Out! Karaan, Karaan. nakawilabi ako sa imong asawa, si Brenda. Kaning, ay kalain ha? Kanang, kuan pa. Kanang, nangilabot ko sa inyong kinabuhi, ay kalain, pero suod mangod kayo, ta. Siyempre, maluoy ko na mo, Pauls, oy. Siguro ka? Tinuod ba nang gisultin mo, Greta? Siguro ka? Recorded by X Thunder Gaming. Wag yung ko kasabot sa gibati na ako sa gisulti taong Greta taon ay bahin sa kong asawa o sa among manager. Mao nga, bahalaan lang ko siya may tabo. Ipadidaan ako kong asawa ka among manager. Unya? Pulding, Sir. nakita na pumayo na kamuda sa ako ang programa. Katapusan na ako hangyo ni mo, ha? Ikaw mamuda karon sa akong programa. Karon kay may lakaw ko. Asa naman siya ka, sir? May atinan kong meeting sa KBP, kapasanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga, ikaw na lang unay dahil sa akong programa, ha? Ikaw na lang unay lingkod rin akong oras. Magpabimibro dito sa KBP, sir. Mao ba, sir? Oo. Dili ko na ihatag og lain ka na akong programa tungod kay nakita na ako nga ikaw rin ka maong muda sa akong programa. Tanan akong bilin ni mo, Pulding. Hurot. Ha? Mata. Sige, mauna ka to, ha? Kaya importante ka nga mong meeting karon sa KBP. Maduda yung kuha nila. Recall baan ko susto. Rubida. Si Maxi. Akong padadaon sa kong programa, be. Siya mo das programa sa Kaloy. Di ko. Sangin ko. Muatin ko preskon. Be. Tuon ko. Kaya marag sakang presyon sa akong dugo na. Rubida, no? Lain ako paminaw. Gusto si Maxi. Akong padadaon sa programa sa Kaloy. Mauto nga si Maxi akong kaubang nga reporter mo ay akong gihangyo nga mudaas programa ni Sir Kaloy. Og nagpakaron ingnon ko nga naglain akong lawas, lain akong paminaw kay misaka akong dugo. Mauto nga misugot sa taon akong kauban nga si Maxi. Og sa dihang miuli ako sa mua. Wa man din is Brenda, milakaw man to. Saan palagi? Sige na. Sige na ha. Ariyo ako sa kwarto. Oy, ang akong amigo. Hello. Hello, amigo. Hello, friend! Pulding! Ari sa among parlor, ha? Kita na ako sila sa Brenda, ang mong asawa, o ang inyong manager. Nangaon sila sa restaurant at bang sa among parlor. Dali
Usa! Tawagan ko sa kong amiga taon nga si Grita taon nga akong bayot ba. O dito, nakita yun nako nangaon sila sa kaluyo ang akong asawa. Ito lain ako pamati. Murag bisaka yung maayo akong dugos kalagot. Unya, hindi malang mga salbayas. Mauday ni akong asawa taon kumulakaw ko wa sa dyan dito kay kuyog dahil sa kong manager. Idahak. Saan ka na ako no? Ako ba kanina silang sulngong do ha? Ati na, friendship, kung iman ng buhaton, una sa makadaghan. Kanang, mandityer ba na mong kontra? Bulpin rayo kapildihan ni mo, mataktak ka sa mong trabaho. Naguna niya akong 357. Uy, porbida. Pero, friend, ang asawa taon, gismo ko'y. Unya lagi, unsaon man na nimo? Ha? Pagpili ka, ang imong asawa o imong trabaho? Paita din, no? Ako ba kaning ihatag nilang akong asawa, friend? O ako nang gigamito na akong 357? Ha? O, patay sa imong trabaho? Friend Grita! Mao ni ako problema, mao di ang mawa taon ako manager, wa sad ako asawas bay. Unsaon man ni ako? Ako di silang sulngon, gamiton ko ni ako 357 nga way bala-bala, kay ang bala murag ni ungot na. Siguro yung kumataktak yung kuanis trabaho taon. Kay manager man din ako. Unya, ang akong usang asawa taon, ihatag na lang kanina ako sa manager ba? Pagka wag yung kusabutan ni palihog tambagi ko niyo diha bambe. Unsa man, ihatag ko ni sa akong manager o gamiton ko ni akong 357. Unsa man kung kamoy pasultihon, holding. Hello, Ate Pres! Ma'am, good morning! Kuya Gili, good morning! Yung tanan. Ate Jen, good morning! Ate Jen, Jen! hello. Good morning, tanan. Sa atua po mga dagko, kung mo inom tag mga kape, ang atuang kape nga, nindot tayo nga kape. Mao ni makapalagsik sa atuang kalawasan. Padayon tang mo inom aning atuang kape nga, nindot kaayong imnon kay the best you can panington ta. Unya, nindot ang atong pagtrabaho, kondisyon kay ka, kung makainom ka sa atuang Sid Panyawan Coffee Mix. Good morning natong tanan ya. Ate Pres? Okay, Olga ko sa pasalamatan kuliat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa tumang high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniud to nimo mao gyapon, usag gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa imong paniud to. Mao gyapon ini gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom sa kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or magkuol. Tungod kay doon na makapaalibyo, makatambal, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sakit na og UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan na itong mga isunan nga bigamit sa ito ang Sid Liniment Oil. Thank you. Yung kain ninyo tanan. Kamu na sayod ko nun sa epektibo. Ang ito ang Sid Liniment Oil na tinunmuwag tang sa itong panuhot, pamaol, parikit sa kalawasan, barikos, bens, katul-katul, kuto sa kababainaan, sa kabataan, dysmenorrhea sa kababainaan, unya, ilikay, pagyuta sa dinggi, kung manghaplas ta sa ito ang Sid Liniment Oil nga nara mapalit sa butika. Di ba Kuya Gilit? Sa butika, lagi yun mga igsoon na itong mapalit, ang atong bantugan na kaya na matunalas katawhan, ang atong Sid, Haplas, Sid Liniment Oil. Aha. Sa butika, lagi yun na mga igsoon ha. Butika, atong tarongoy yun, butika, lagi yun na ibaligya, kaya wag yun na sa gawas, doon na galis gawas, di na tinood, piki yun na. Butika, lagi yun, butika, lagi baligya, matutas tagakagaya gabs. Sa butika, lagi yun, ginabaligya.
Ginabaligya, tsada ka na, tsada kayo nga sidlin namin to eh. Butika na gina, may iso na. Huwag yun na silain, butika na gina. Pwede sad sa Facebook niya, bisitahan na to ang page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. Pwede sad. Nga i-type na to ang Panyawan Herbals Mangigala. O kayo kalimot na itong i-like ang page Mangigala. Nga makita datanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Muna ka, Shopee. Basta layo tayo tayo masugo. Layo tayo sa butika. Shopee ta. Muna gina original. Shopee o butika. Shopee, butika. Okay. Ma'am? Ayo ka ating ngalan hang ako ipang-greet karon puro na imported. No? Sige. Okay, ako gining nahimama sa diyang nag-host ko sa birthday party diha sa Melbas Cooking by the Sea diha sa Osaka Resort sa Santander. No? Good morning, Sir Dida Dims. Sir Dida Dims diha sa New Jersey. Ang iya nga, kung anong Dida Dims, kay murag Demosthenes mo ito yung ating nga. Demosthenes. Siya yun ningon ako nga, nagsunod sila sa kung ako'y pasultihon. Kung saan yung pagpaminaw sa kanama mo sa New Jersey, singana na itong paminaw. Live streaming. But, salamat kayo, Sir Dida Dims. Ngayon mo sab si Mrs. ni mo diha sa kamaestra sa government school diha sa New Jersey, ingon man sab si Mr. Juicy Lambo ug Ma'am Marilo Lubiano diha sa Canada ug si Maria Stila Brudi diha sa Sydney, Australia. Nga magsunod sila sa tutulungan bisag tuan na sila sa gawas. Hindi pa wala nyo diri, ayo kalimot hanga itong amitan nila palaligo diri sa itong tubig. Di mo tayong lahit ang tubig sa Australia o sa New Jersey, mauro mo tayong tubig ka. Celebrity ko di beauty soap. Doon ang kinimasang kapag gluta tayong papaya extract, yung marasab natural moisturizer para dili pag-dry ang atong skin. Doon na sa kining glutat kanang mga sangkap nga pananglitan, doon na kung may problema sa inyong pamanitan o ninyong murag naglagom-lagom, murag usaba, murag kunot-kunot skin problems, muripiro sa kanin sa lang mga skin problems. Unya kung naay mga dead skin, muripiro kini, yung mo usab, dili ka mo mag-dry skin, kutis artista kutis puro sila na younger looking kita tungod sa celebrity ko di beauty so ayo kalimot ha inigtanaw ninyo suyag tanaw suyag li dat kilid sa sudlan na betatak Seed Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Kini si Dudong Folding, Ate Pres. Folding? Folding. Folding, Ate Pres. Reporter ni siya sa lahing istasyon. Kanang istasyon nga wag yun mo number 1 ba? Pila na ka taon. Practice siya report, Ate Pres. Doon sa istasyon, wag yun man number Wag 1? yun number 1 taon sa saon. Sa overall number 1 ang aramin duwa specific yun sa kasa. Correct. Tinuod na. Unya, kani si Folding, wag yun number 1 pero hibong siya nga siya may padago sa programa siyang manager unya inig siya mo da mauli siya bay asas kuan dai kanang mo anha sa spell Ate Pres ba nya di siya makakuha balita di mauli lang siya karon iguli niya Ate Pres mangita siya sa kasawa man diha. Asa di ay? Kuyog di siya manager Ate Pres. Oh? Kuyog. Nya papuli siya ang ilang manager gipapuli siya programa. Mao di ay. Nilugulugan pa siya kay padadon ako ani ako programa kay murag maayo kay kada. Mao di ay kay gilugulugan siya kay gi surikbot di ay ang asawa siyang manager nga si Kaloy. Unya yang isudyaan ang asawa niya. Gisudyaan niya. Wa man sila nakita. Kay wa pa sila makita siyang istorya ni. Yung istorya ni Juan. Okay, gi-report naman ni Grita katong bayot. Nakita niya dito nga nangaon niya manager uya asawa niya. Iya tang adto lagi kay gamiton niya yung 57. Karon ingon sa Grita sige buhat ta na asa pili ka. Wa na kay trabaho or imo nang buhaton nga sulngon nimo sila. Beyon sa ko mo nang iya na problema Ate Pres. Ihatag na lang kaniyang asawa aron kapadayon siya sa trabaho taon sa isip sa reporter. Sabam. Sabi mayo ka Ate Pres. Natili babasa ni Bambina. Bam! Unsa man? Ihatag niya asawa para nako. Ay, bali lang kag laing istasyon dong. Ayaw na din na kay murag di binuangan mo kasi mo manager. Suwal lang ako apply sa DOHP. Patul lang ka dito. Total da ka spell niya. Pwede ra man sa nga dili sa dayon ka nga mansuhod ug maayo ka nang kuyog lang sa mga reporter ba na kuyog ka. Ya, ayaw lang nag-ihiha sa binuang na atong asawa may surik butos ng manager forbida, no? Ikaw bang naay basa diha be? Arita dire sa kanang naang panultihon 5 versikulo 4. no dili kadit sa Okay. Versikulo Proverbs 5 verse 3 to 4.
Ang mga ngabil sa daotang babae, tamis. Sa ito pa tamis di kayo ngabil yung asawalan. Basin. May dautan mga babae. Dautan siguro. Ang mga ngabil sa daotang babae, tamis sama sa dugos. Ug ang iyang mga hawt sama sa ulibo. Kung sa meaning anang, di ko kasabot yung hawk nga, hawt ang hawk. Kung sa pinapilit? Pilit ba? Mo ba? Oh. Usbon. Okay. Ang mga ngabil sa daotang babae, tamis sama sa dugos, akan ni dugos kasabot ko. Ug ang iyang mga hawt sama sa ulibo. Apan inikaw man sa tanan, ang ibilin lamang niya, mao ang kapait sama sa panyawan. Ug ang kasakit sa samad nga sama sa espada. Dadon siya sa dalan nga yang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Kani sa Old Testament. Sa panultihon. Ug ari ka diri sa lain ka pong bahin sa Old Testament kaning diri ka sa Book of Sirach. From the Book of Sirach chapter 26 verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon. Karon. Ang una na kong gibasa daw tang asawa. Ang katapusan kong gibasa mayong asawa. Karon. Kining tanang gihambin karon nimo dong puro wala ni mahaigo. Kay ang sakit ko nung dano na rin una nung ibasa, murag sakit nga samad ginamit ang espada. Sama sa samad sa espada. Kani sang ikaduha kong gibasa, mataas ko no, mapilo ko nang itaas unsa mong kinabuhi. Og maayo kay masawa karon kay naa may dasalawa yung buhat ang imong asawa. Ang imong buhaton ani panid og tinuod ba ang gisulti sa bayot. Pananglitan man gani og tinuod panahon Di na. nakakita naman siya, Bam. Nangaon siya. Oo, nakita naman di ay no? Oo. Tiguang bayot ng limot. Karon. Istoryaha gani mo asawa. Istoryaha gani mo asawa kay ngano? Og dili mo istoryahon, dili mapilo ang gitason sa imong kinabuhi. Kay yun man diri ang may asawa, mapilo ang gitason sa kinabuhi sa bana. Dili mapilo ang gitason sa imong kinabuhi mao ni istoryahe gyud siya. Istoryahon gyud nimo kay ngano, ang gibasa ra ba na kung una ningon nga ang ilang laktan padung sa dalan sa kamatayon. Sa ato pa Bam, si Tigilit, taas pag yun eh. Kaya napilo naman ni daan ni nang narsing kay muayong itong asawa. Maayo man Plus itong- karon duha ka buko ya puros mayo. Mo ayo tan. Maabot iki sa gatos ka. Buti ka. Ay! ang ako lang magkapilo na iskwero. Maabot ka sa gatos oy, koy puros pura mayo imong uyab ron. Naitrogonometra. Nay usab. Bahala na pangurtahan ka pero maayo na. Ali pangwarta ka. Niya mas gili. Laban kita. Namas gili. Ako sa patay naman. Niya mas gili na isa nga maayong mga asawa. Gel, kadto naguban nagdrama sa Butuan gel. Ako di mo ko asawa ni mo bayot man ko. Sayo kay ko mahigmata kay nang sayo panglaba. Di ka ganahin mo nato mo asawa kapag gihap sa kadlaw ng laban. Ganon, ganon. Sayo kay panlaba. Magbiro- Ito ako sa tinod sayo kay tumlaba. Oo, nang narsing bota tong narsing. Karon, padayon ta, balik ta. Sultihi gyud kisingan kaloy. Pulding. Pulding, sultihi gyud imong asawa. Sa ingon nga paagi, Pulding, naluwas ka sa imong balatian sa mga kasakit imong bation ug sa samang bahin, maluwas nimo ang kalag sa imong asawa ug ang kalag sa imong manager. Kay gingon man regulasyon na akong gibasa, Asa man? ilaktan dalan padung sa kamatayon. Unsa man? Akong gingon ba nga og iyang luwason ng iyang asawa, iyang istoryahon, pakgangon, pahunungon ng iyang kabuang, maluwas niya ang kalag sa manager ug ang kalag sa iyang asawa. Kay ilarab ako ng ilaktan padung sa kamatayon. Sulti ko ni mo asawa. Ako kahakonulan no. Kamatayon sa Hindi akong ilaktan. pagrelasyon ng laki. Asa ko punta? Padukas langit. Salamat ako na kasi talaman, Kula ko ang pasultiyon.